Albo ka ng ilot. Nagpan, ano ka na? Silong. Jam lang. Kami na sa mo. Kani atong grupo, dini basta-basta. Grabe ni professional kay ni. Kay kamo nangitan nihalan man mong trabaho. Andam gyud mo buhi sa inyong kinabuhi. Yes, sir. Kay kaning grupo mo patay gyud na siya. Kung unsa may mga kuan ni patyon gyud nato. Saman? Ha? Andam mo? Andam na, sir. Aw sige, ana ba? Kay sukdon yun unsa kay isog ninyo dire kaning nga grupo. Pero kung kinahanglan gyud mong trabaho, musulod yun mo dire. Ha? Sabot mo? Kasabot, sir. Aminaw na mo, paghilo mo kay nabot na to ang commander. Ayaw mo to, commander! At atong piano di. What? Ano sa boss? Ang Parang may naamoy ako hindi maganda. piano. At atong piano di. Tatutibutan nato di. Wala man tayo piano, boss. Piano tanya. Piano di, piano. Meanwhile, Turaw ang plato. Suksok sa mong ilong. Boss! Nara ang imong gipangita. Unta man ni? Unta ni? Plato. Apa ko ni tayo mo nun? Piano di, piano. Piano. Taka man tatuwa-tuwa nun. Ah, taya. Taya. Taya, tani, tani. Tani. Ay! Ang plano! Oh, mo yung piano. Inon to, piano. Ano? Mau ni. Tinta na. Tinta na. May batatan. Gina, magkangit ka magkatawa ba sa nasi commander, ha? So, nakita na ninyo kung unsa akong gibuhat atong iyong isa kauban. Ha? Kabalo na mo kung maunsa mo kung masayop mo. Sige. Padayon, commander. Sige, padayon tatong meeting. At atong bullpen. Bullpen. Bullpen, commander. Tani. Gilidod. Gilidod, putoy ka tayo da. Ayon. An atong pitinan yod. Ugma poon na ay dato taayong tibidad ang banto tintal. What? Ugma poon adto na to ni banto ah. Tatabot mo? Yes, commander. Unta tin ni nun? Ang unsa, commander? Banto. Ang bangko? Nara, commander, bangko. What? Lingkod, commander, bangko. Bangko. Unta na? Bangko! Banto! Hindi banto! Ah? Bangko lagi, bangko ba? Bangko na, dili ni bangko. Oh no! Uy, bugo, bangko, hindi bangko. Tinta na. Tinta na. Tano tigil na pinuan. Ti! Di ba giingon na? Tampuli. Di ba giingon na ay nagpagkatawa? Boss. Boss, sorry, boss. Why sorry? Hey! Grenade! Okay na, commander. Gihipos na nako. Ayong ko ha. Tinta pa yain dia. Tigig pinuang. Tiki mo, buyi kay mo ha, buyi kay mo ano naman nga, abi tayo na ito tapantanan. Buyi tayo mo, ay na. At naman tayo yun. Ada yung tatatong piano. TV binuan. At naman tatapit, ano eh? Itaw mo eh, itaw.
Ay ka, ay ta na natatay da. Dra ko. Oh, di. Di, Commander. Copy, copy. Ita doy. Di ta natay. Tide. What? Gitag tide pang laba. Tay ba? Outside, dra ko nga side. Tay, budot tayo tayo na. Ay. Itaw te. Ako. Tita tani. Tining tintaan na ni. Ini tintaan man eh. Tatabo ta tintaan. Tita na ko. Wala mo ko yung tita, Commander. Tintaan. Ay, titaan? Ah, kitaan! Tintaan ba di? Tintaan. Ay, ala, Commander. Wala na ba ko yung ballpen mo? Wala ko yung tinta. Tintaan lang ni. Tintaan man tanan na mga bayingya, ang mga tamon. Tapi, Ah, tindahan! oh, ana, di patata man tay tuba noon. Di ka na tay na aning tindahan na ni. Sige, Commander. Tayon. Kita mo ni. Ini kani. Kita mo ni. Oh, kita, Moy. Commander. Moy, Oh, tani moy. Nang ayo ni mga iknyo ni at. oh. Iknyo ni at. Tamo na? Paminaw. Ni Commander. Say mo ingon commander, daghan og Iknyo ni at. mga igat. Ay mga ingat. Iknyo ni at. Wala commander, mga igat. Daghan kig mga igat dra commander. Kita patata ko tat. Ano na? Iknyo ni at. Ano man naya mo ting ma. Ano minawan mamanay. Mamanay. Security guard. Oh, tana. Iknyo ni at. Di ni man tatabot ni ay. Ani. 1 eternity later. Lahat na ni natong pang unlap Ge. ay atong taman na iyo mo eh. Last na. Lahat na. Last nga. Hold up to. Oh, tana. Oh, Lahat na ni unlap ay naggo na itang matapi ani. Aw nang kamo magtayong na mo. Magtayong na mo. Magpayong me. Magtayong. Bayong. Magtayong ba? otro pod ka, magtarong. Unta mo to. Ito. Binuan. Binuan ni ito ya ha. Binuan. Ito yun. Tayunan mo na nga higid-higid to. Binuan. Ito anay mo puti. Ito anak. Ito. Okay ra, Commander. Puti ya. Okay ra. Awa daw. Papai. Okay ra, Commander. Wala ray pangos. Puti niya. Oh, okay ra. Puan ito. Pina. Patay na. Ito. Tatawa ta? Dili commander. Diyetit. Ano ba tita? Titit. Dili lagi commander. Titit ang aditit. Unsa commander? Titit ang aditit. Agit-it. Aditit. Dit. Aditit. Hindi mo natatabot. Unsa commander? Ayun, natika. Ayaw ko man. Pinuan to to ah. Itaw, te. Itaw, toy. Itaw, mol. Di. Ay, ba't titigi mo pinuan? Tapo ini tigi pinuan. Nakaminot. Ayun. Padayon natatatong piano. Ge, Rayon. Magtugtog kag piano boss. Piano ba? Piano. Aw. Sa tunga to ninyi tabutan. Aw. Piano. Plano lagi. Plano ba? Plano de plano. Na, dukol. Tani. Ge, Rayon. Amo na. Titanin ninyo no. Unta man yun? Unta man yung tingok-tingok? Ay nagtingok. Wala. Naayagi. Laga. Na natinot. Manok na, Commander. Pag anta mo mga anam na mga puyit. What? Laga. Na mga puyit. Akong kuanon. Akong subayon ha. Na mga puyit. Subayon ako. Tubayang. Commander. Nang mga pulis commander. Atawan. Lailo, hantay ka. Ayaw. Pagtiyoy. Lagi. Ayaw kadlok isog kita. Itog kita. Tukol ta. Tukol. Sige, tubil. Tako. Ataman yun.
Hoy, ato ka! Nana ko diri, Commander! Napakay bayad diya! Wala na, Commander! Takay ko kay wayan ng baya! Wala na ako last na eh! Ako, Commander! Apa man da? Doy, apa mo, apa? Arso, ini! Ipaglalaban mo ang pag-ibig mo. Ipaglalaban mo hanggang sa dulo ng mundo ang ating pag-ibig. Ano man ang mangyari, di kita iniwan. Ipaglalaban ko. Buskin lagi!